Story time punta mga amiga. After sa paniudto ni amiga, igawas na siya sa iyang gikalaan. Ay wala pa di ay. Wala ang kahurot tali amiga iyang gikaon. Ug ligawas na siya sa Alice Pizza ug mao na ni mga amiga na alami diri sa munisipyo. Medyo nalit na gid sa amiga sa mga palabas no. Kay nadugay ta dito sa ato ang paniudto. Sa lagi nga lami mo jud kay lang mga pagkaon dito. Ug mao na ni ako lang ipakita sa inyo ha ang akong naabtan nga mga entrante sa ilahang parade. Sinunog sa look. Ah. Og diri lang sa taba ng atong video mga amiga no atong isumpay unya sa next na to nga upload.